Diyo sa kabata nga nakakita og mga mani sulod sa isa ka garapon didto sa ilang kusina. Ug sa iyang una nga kung naalang ang iyang mama, ihatag gid ni sa iya kung iyang pangayoon. Hinungdan nga iya kining gikab-ot, dayon nga gikuot ang mga mani gikan sa garapon. Sa kagustuhan nga makabaton og daghan, iyang gipuno ang iyang kamot og mga mani gikan sa maong garapon. Tungod sa kapuno sa iyang mga kamot, naglisod na hinuon siya og pagawas sa iyang kamot gikan sa maong garapon. Dili siya buot nga tanggalon ang mga mani gikan sa iyang mga kamot. Hinungdan nga sa kapila nga higayon iyang gisulayan pagpagawas ang iyang kamot gikan sa maong garapon uban ang mga mani. Apan wala kini nagmalampuson nga mapagawas. Hangtod sa niabot ang higayon nga nagsugod na kinig hilak ug nangayog tabang sa iyang inahan. Ug tuod man taod-taod ni sulod ang iyang inahan sa maong kusina ug didto dayon siyang gipangutana kung unsay nahitabo. Dayon gisaysay sa maong bata ang iyang kaagi nga buot siyang maka